So mo ni akong i-share nimo. Okay? Ang tawag ni Brad, compounddaily.org calculator. Okay? So mo ni mga gamit sa bangko. Compound daily interest calculator ang atong gamiton. So ibutang na to $100 lang imong kwarta USD. Okay? So compound daily interest calculator ang tawag. Calculator. So ang pag-compute nato, i-appeal na to imong puhunan nga $100 USD. Tapos daily interest rate in percentage. Ibutang lang nako og 5%. Okay? Pwede tag 10% but dapat katugyong siniguro ato wag gyud hapoy problema. But assuming 5% lang imong i-hit every day. 5%. Okay. Length of term, ibutang na to, mo trade ka from Monday to Friday. Okay? Mo trade ka with the goal of hitting 5% sa imong money available for trading. Karon, ang reinvest rate nimo daily, pananglitan mo daog ka og 5%, 100% imong ibalik dito sa imong trading account. Meaning, i-reinvest nimo siya. Dili ni ka mo withdraw. Okay ra? Karon, weekends, no. Dili ta mo trade og weekends kay ang financial market or currency trading is closed man during weekend. Tama? Kaya ang start date nimo assuming you will start tomorrow. So i-calculate na to para gyud nimo masabtan. Now, based sa calculator, ang imong $100 nga investment starting today by July 21, 2022 next year, ang imong kwarta Brad moabot og 2.5 million. Okay? Assuming you're trading 5% of your available funds sa imong trading account. Okay, now, how do we calculate that? So, starting tomorrow, naa na ka diri. Makalculate kini mo Brad. Why lipod-lipod? So, say for example, wala di sa imo pero ako ning gi-record atong conversation. So, assuming na kay $100, ang 5% ana is $5. Tama? So, dapat mo gain ka og 5% tomorrow. Okay? So, it's up to you. Inigpatad nimo ugma, pag invest ka og $10, ang return sa imo panlitan og 60% na kay $6. Mao ra gyud na i-hit nimo tomorrow. One trade. Okay? Assuming Brad, may tabo na 5% a day ang imong i-hit nga target. Kumbaga, mao imuhang i-achieve nga modaog ka sa imuhang investment by July 22 next year, Brad. 21 next year, na kay 2.5 million. Now, what will happen for the next day? The same thing ang imong approach, 5%. Always invest 5% of your available nga funds. Now, first day tomorrow, pananglitan ni daog ka, ang imong 100 mahimo ng $105, di ba? 5% of $105 is 5.25. Okay? Now karon ni daog na pug ka pagkaugma, sunod ugma, ang imong kwarta total is 110.25. Karon pagkasunod ugma, mo invest na pud ka og 5%, 5% of 110.25 is pila man? 5.51. Kabantay ka mag-anam og kadako ang 5%. Now, naa ni siya listahan, akong ipakita nimo tanan, no? Day 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Now, say for example, you achieve 5% of your target for the first 20 days sa imong trading. Kabalo ka Brad, ang imong kwarta mahimo ng $265. Okay? After 20 days. Now, karon
mo trade pag yung ka 5% lang hapon. That's the rules. That's your target nga imo siyang i-achieve in a daily basis. Day 40, Brad, ang imong available nga kwarta is $704 na dollars. So nag-anam na siya og kadako after day 40. So mga 1 month and 10 days. Okay? Karon, Brad, ang 5% ana nga kwarta, Brad, is $35. Ato pa taga-trade nimo nag-anam na og kadako, dili na $5 kundi $35 na. Mao na nga nag-anam pod kadako pod ang imong kwarta. Now, hold your breath. You know why? Day 100 ang imong available nga kwarta sa imong trading platform diha sa imong VidForex is $13,000 already. By that time, every time mo trade ka, Brad, ang imong trading for just for the 5% is not anymore $5, Brad, kundi $657.56 na taga-trade nimo. Kuha nimo? Oh. Now, that's only 100 days, di ba? Now, let's take a look at 150 days ni mga trading. Where you're at. Okay? Kabalo pa ka, Brad, for day 150, ang available nimo nga kwarta sa imong trading account is $150,810. Okay? By the time when you trade 5% of that account, kabalo ba ka, tagapatad ni mo, Brad, is $7,540 na. Mauna ang return sa imo nag-anam na og kadako. By the time retired na ka, Brad. Now, let's fast forward, okay? Day 200. Day 200, Brad, ang kwarta nimo nga available, assuming you hit 5% of your account every single day. Brad, $1.7 million na ang nasa imong trading platform. Every time mo trade ka this time, Brad, is big time na ka, Brad. 86,000 na taga-trade nimo. What is 86,000? That's 5% of your 1.7 million. Now, we designed the program for 208 days. Okay? 208 days, Brad, you're gonna have like $2.4 million in your account. So sa ito na, Brad, so kung sige ka kadaog, right? Oh, 5% yun. You start with your $100 USD, assuming you hit your goal every day for 5%, you're gonna hit 2.5 million this coming July 2022. Now, ako ning i-stop diri, Brad, ang atong recording, kunya ako ni siyang i-share sa imo ha. Okay? Nakay question? Nakay question, di magud nimo makita. But supposed to be ato ning Zoom or ano, pohon. But dapat on that number, imo ko nagaan ka ng calculator asa na siya dapat. Oo. Asa mo na yung makita nimo. I-appeal po nako ang website, ha? Kunya, tumana pod ang initial purchase amount, imo lang pong ibutang dito sa calculator sa website para pod ma-compute nimo na kay kopya. Okay? Sige, sige. So sa ato pa kanang imong usagatos, so palitan ni butang kas 5% imo is pila? Ang usagatos nimo? Oo, usagatos. 5% ana, Brad. 5% is $5. $5 din. Oh. So 105. 105. So Yeah. pagka nidaog ka, then another kung pila 5% sa kuan. 105 is 5.25. 5.25. So sa ato pa kung butang siya kag another $5 sa side. Oh. No. 5% 5. tapod sa total nimo nga amount. Sa tagadaog nimo ba? Mo nang mag-anam siya kadako. Mo lagi sa 105 na kadaog as 105. So butang na siya kag $5 sa dito. Oh, 5%. Ang 5% sa imong 105 is not anymore $5. 5.25 na nanay pakapin. So every day maura na imong i-hit. Actually mao ni ang ginagamit nila ni Matthew Thayer, nila ni Millie Mills, nila ni CJ Mills, CJ Woods, mao nila gini paggamit na. Mao nang ilang giingon nga, where is your trading plan? Before you start trading, you should have your plan. Kaya mao man ay atong i-hit. Kuha nimo?
Good? So sa ato ba, so kada buwan nimo, kada 5 lang nimo. Hmm. $5. Yes. Oh, no. Dili, Brad. Ang imong $5 for the first 4 days lang sa imong trading kay pag-abot nimo sa day number 5, ang imong 5% sa imong kwarta is $6.08 na. Maganam siya kadako. So sige ka kadaog lang. Oh, sige kadaog. Dapat hindi nga mo kuan. Dapat ang strategy na nato ani katong atong strategy ganiha nga pagsugod nato nga pag trade nato, boom. Kausa lang ta mo trade rad or kaduha. That's it. Dili na ta katong magukod-gukod bagat-bagat. Kuha nimo? Dito ang parang best case. Lagi hagit nga sakto Sit. butang. Po. Sakto butang sa katos. Hayahay kayo. Sa katos ng kwenta butang o dati daog na. Daog na. Daog na dili na tayo magsibukod. At least kung natin tuunan yung balitan. Ayo Brad, sayang yung kayo Brad. Sayang kayo. Ang pag-iluta o akong tuunan. 20,000. Butang 20,000 mo naman. Pwede ka magbagat-bagaran. Skwinta. Kada sugat. Kabantay ka gani ha? Pagsugod yun nato ba? Katong first 2 trades nato, di man ingon ko nimo, no pressure ha? Ngita lang tag maayo nga posisyon. Maayo nga trading ideas, nya atong execute and then that's it. Di ba? But after ato murag ni dako atong ulo, nag-trade na ta, ano na ta ba? Bagat-bagat na ta. So that's not good. So ato adri Brad, pasensya gyud kadiri unya discipline. Kaya usay magod makakita ka sa market, labi na ang kanang price point maglihok unya kung tan-aw na gyud nimo ba sa imong naked eye. Matay kini, pwede na kumupatad. But wata kabalo, ang broker niya ay i-design niya to para ma-entice ka niya to put pa at the wrong spot. Katong USD. Di ba? Primero. Sa makapas na to. Tanawa niya yan ang reverse. Reverse niya. Basta ang idea gyud ani sa trading nato, once nga ang price point mo hit sa Bollinger, mo hit sa support, mo hit sa resistance, mo bounce back yun na. Di na siya musipyat. Plus, ang decision nato Brad, nagdepende pod sa strength meter nato. Kuha ka ato? Atong strength meter nato, i-appeal po nako ha. So kung ang USD is superior sa ihang currency pair, like say for example CAD or Australian dollars or New Zealand, so pabor gid ta pirmi mo invest dito kita sa USD. Subayan gyud na nato. Plus ang ato mga indications Brad, gamiton gyud nato ang duha. That's it. Pareha gani nga pagsugod nato Brad. Kato perfect trade gito. Gwapo gito invest kita ato bundak yun. Kay great position man to Brad and nothing else. Katong successive na nga dili na to mga great position Brad, mga na lang to. Mura na ta ato nagsayang-sayang nga ba kana for curiosity pero dili naman ta ana. Mga professional trader na guta. Di na ta. Di na supet. Tingin na ako mga beginners ana. Pero mura tong duwa-duwa. But anyways, I'll send it to you. Unya tanawa ha, ang buot na akong ipasabot nimo. So, I included there is a video ang live charts, okay? So, strength meter, appeal ang website akong ikuan nimo. Tapos Brad, i-appeal pod nako diri ang kanjut sa mga news. Nahatag ba nako nimo ang news nga website? So, i-appeal po na nako Brad ang kining forexfactory.com. Ha? Brad? Forexfactory.com. I think mao na mga importante Brad nga nato. Ha?
Other than that, I want to make sure kung okay ba. So kung na mga issues sa mga stocks, mo matter maguna. So usa po na sa atong nga factor sa atong decision making sa atong pag-trade, right? Wala karon no. Amazon, Google. So far so good. Wala tayong mga red folder. Anyways. Okay. Ako nang i-send sa imo ha. Unya tanawa brad ha. Tanawa brad. I-appeal ba na ako ning ano brad? Mga trading secrets na to. Unya na lang, separate na lang na to para di ka maglibog. Kini siya. Ang reason nga gipakita ni nako, gi-explain nako nimo, giunsa nato pag-create ang atong trading plan. Okay? Nga i-achieve nato, i-hit nato every single day towards $1 million of gold. Towards Millionaire Club. Okay? Good? Sheesh. Yeah, Pwede. Pwede, okay. Okay, kumbati.